Ikaduhang adlaw karon sa quarantine namo nya, naa sila ni Mama, si Auntie Nisa, si Auntie Tata. Nara sila sa gawas di sila makaduol sa amoa kay bawal man. Di sila ari karon. Oh. Narami gani, di mi kasulod. Oh, di Tao sila wadang agad. di sila kas nya gihatdan man mi ni Mama sa utan. Nga kuan anang Tangkong sa bonus baka. kamuti taps. Dera akong giluto, gisagulan akong karne kay na may bring house gahapon. Oh my God! Wow! Kani, mao ni among area dani kung buntag. Kana mga balay na diha. Wana gini sa nino, usay pa sa Pebrero, Marso. Ang wana. Bali baya sa unod. Nindot man magadto dito sa kuan salag kung init. Kay magbiyo man jud nimo. Makita mo sayo ka. Sayo ka mo. Ay, sana kita na ang hambog na siguro ilang mga bulak. Sana kay mga bulak. May lagi makatulito. Buntag sayo ba? Ay, mga alas 7 ito na lang. Ang city. Alas 8 init kaya makakuan ka lagi mo. Silong-silong sa kamo, ka dito naman Unsay nagkuan ante, unsay nagtubo na ang Buwak. Pag ato na mo dito ilang buwak mo pa kayo. Sila pa dito. Agi ang Pihan na nila ang pagbibiya sa kanang salang. Balik na din nilang salag pa open. Bugoy. Sabi na masakay kurmata dia para yang muson. Mata basad uy kanina. Loy sa gay na imo ang sakyan. Nisos matay imong baka abot dito kay arang layo ah. ayo. Ah, yung motor yun te. Naguba. Si daw. Ha? Si daw si motor. Awan lagi. Wana dito. Ya na. Awal ko glain eh. Si Ate Angging asa man karon? Wag ko glain. Nara ba dia? Ara gyapon dai siya diha. Ado ka no? Ay, ano ba? 29. Tinibi. Sige, bye. Ngato na sila. Ha? Gana sa kamuti gi dala ni Mama ari kay kuan. Among sudan. Nya na may sobra sa karne gahapon nga gidala diri ni Alan. Ako na lang pud gisagol dani kuan. Saba ning kalibag taga ning mga ang kanin. May kanon, may pagbulang mo itong di kuan Sherwin. Ha? Ikaduhang adlaw kan sa among quarantine nya. Ganina si Mama gidalhan man sa kuan. Gidalhan man sa kinangkong. Gana sa kamuti nya. May among sudan. Akong giadugo kay gana ko gadugo. Ali pa yung tuta. Ha? Ano sa ba? Na akong igagaw nga gwapa oh. Ako kaluha ni abot. Oh, tiara. Kada mas mudal la. Ah, kana sa pay mo duty. Asul pa kasi mana. Gay na si Auntie Nisa may nagkuha temperature na mo. Say duty kayo no? Mga igagaw ang gwapa, kinagwapahan. Nga igagaw nga kuan, pariha ko numignaw. Nay mo sponsor mo hatag og sudan. Na ang gwapa sa akong igagaw o Cheralyn. Bro. Tulog chi, manambok ka darat chi. Ha? Chi katulog. Unsa may buhaton dan ni? Sige pa. Nga, sige. Ayo-ayo. Oh, nya makagawa kog mana. Atuon ka na ako kay mag-ihaw tag kuan, halang-halang manok. Ito na akong igagaw ni uli na. Ma-sponsor siya hatag og sudan. Yay, thank you so much, Cheralyn. Dili lisod diri sa bukid kay na may mga utan-utan kani. Kaon kog mga utan, paborito na ko ni mga ingani. Akong ganahan sa ingani kanang isalad bitaw nya. Wala may kuan, wala may kamatis, wala bombay nya. Wapoy suka.
Mula ako na lang gi-adobo. Nahugas plato. Excited ko makagawas ani kay naay suruyanan diri sa amua. Nya sa sunod nga barangay sa dahilig na siya nga side niya. Excited ko adto na to kay nindot daw dito niya. Mahuman ko quarantine ani, mato ko dito magsuroy ko. Ilami. Salag langit-langit. Salag langit gibutangan na. Salag paradise sa siya. Paras buhol. Sabi ni Bea, Pili mo na. salag langit-langit na siya sa langit-langit kay ang sunod sa dahilig langit-langit naman. Nya, movie ko ato da yung pagkahuman ako quarantine ani. Na nabiling gamay sud ay mo niya panhapon. Naman ako kaon, anong busugan ako kay dami kayang sudan. Naay marang. Naay marang nakuha sa mga bata unya, hilaw man. Gihatag sa amua. Unya kanitan uga ni namo kay dali naman ni mahinog. Oh, kana mo ato na sila sa dahilig. Suroyanan katong may salag. Taga Talisayan siguro na sila. Aros ka ng tao mo sa imong vlogon di. Paingon na sila dahilig. Kato sila mga babe mo adto to sila sa salag. Adto sa dahilig sa langit-langit. Mo adto to sila sa kuan nay salag nga suroyanan aring kuan langit-langit. Diri man moagi sa among barangay, barangay Mapua nya. Sunod dahilig. Ay din ang langit-langit. Na tuwa dito ang salag. Nya nindot daw nga view dito nya. Mo na excited ko makagawas diri kay pag makagawas na ko diri mo adto din ko dito sa kuan mag-view ko kung unsa kanindot ang langit-langit na salag. Kuan mig temperature karon kay ang pagkuha sa temperature buntag man ug hapon nya. Karon kuhaan mig temperature kay i-check man gyud na siya kada adlaw. So karon ikaduha na namo ka adlaw karon. Ang magkuha sa temperature siya ang tinisa. Oh, siya magkuha sa temperature karon sa amua. Nya na siya dala nga papel. 34.3 ang ako ang kuan temperature karon. Ang yaha pod 35.2. Ay, mauli na siya ang tinisa kay nahuman nag temperature. Sige nati, bye nati. Salamat ha. Salamat. Duha na kabuka kong marang nya. Tanugan ni nako kay para makakaon po kong marang. Lami ra ba ni marang. So, thank you so much for watching mga babe. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At pindutin na rin ninyo ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na video. So, daghan salamat sa inyong tanan. Bye!